Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka bana nga nagpatago lang sa ngan nga Naldo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay kalaan nga ato magtatampo si Naldo. Kini ako problema bahin isa kong asawa ba nga ang botoy tagtiban kay balay taon og dili gyud palkan si kung ano na problema ko ani no inaniyaw na ko pagsugod ang mga pahitabo ha. Ay, dili putang ako kayo nga kuan ka ng ano ba dili dapita oh. Day indutan lang ang agaw nimo deo kanang pangbayad imong gagaw. Palit sa TV dako kay no. Abroad man, mo nang dali ra kay makapamalit og mga mahalong butang. Mao sad. Ngigagod ba yuta, oy? Gipakyaw ang mga appliances. Unsa di kay ang trabaho sa abroad sa? Ay, OFW ko dito sa Dubai go weeks oy. Nagpamate ka dito? Go weeks. Pwede rin nga bayot mo ka. Ay, bayot ako din sa ato. Sa gawas kay bawal man. Di ko naman pinay dito. Lucky ko dito. Dili ka ha, lalaki ako? Gamit sa Eden, sorry. Ben, ang sabi na yung gibuhat nga ni ubot taon ni mo Rika ha? Rika ba, oy? Rico mo na siya? Ang ano di ay, ginsa mo siya. Sos, ikaw naman ko nisulti niya nga. Laki ray ako. Suko di siya anak. Ngayon anak magid siya, ang bayot mangita mo naglaki. Lagi, paita sa nimo eh. Kadugo ro na nimo. Apay itagaan kag chocolate ya. Wa nimo dawata kay wa ka mahangol por bida. Ang grateful sad kay nang imo eh. Nasuya ka sa akong anak nga ni abroad Eden. Abroad sa imo. Unsa, ngano kada tiyo, nasuko man kagalit. Naibaw ka naman nga bayot ng akong anak. Nganong bulihon pa man na nimo. Nganong nasuya ka man niya ha? Abroad punong imo. Di day ko magbuot ka. Awayaw sige panaway sa akong anak at bayot siya. Buro man kag dili ka dugo. Ngano man nagdili ka dugo, di pwede manaway? Aday, oli sa to din. Bidaw. Ari, oli. Unsa pa oy agday? Pizza. Ngano ako may mong kasabaan Aldo? Kung kayo mo yan, limot kang naiso na si mga ama. Bisag iya pa na ako siya, wa ko mahadlok niya. Hilas, desudyaan pa ko. Tinuod man gud bayad ang iyang anak gud. O kung bayo to sakit ka na. Unsa na sakit ko? Paraw mo sa kakakuto. Mao yung kailang tanong yung kinabuhi sa ubang tao. Ungrateful kay ka. Ha? Tibtiban kay kang baba. Suya ka sa akong katibtiban? Talent din ako do. Ah! Recorded by X Thunder Gaming. Sigihan gid ako badlong taon sa Eden kay daghan ang nagdagot niya. Di na pag ipalkan si par niya pero may siya sakto. Pakusgi! Hinay ra na! Di ba dumog? Pakusgi pa! Sa man taon ka din no unsa sa Gusto kay lang bidyokis bayot oh. Ngano wala sa silingan diha. unsa man ka na may okasyon taon niya sinong ilang gawik nimo. Abi kayo na okasyon palabian sa nilag kanang bidyoki diha. Basta pikas barangay makabati na ilang tingog. Abi na ko ginayan ka kay misinggit magkakapagusge kay inay magusge. Jugok ay pagbuot na ko. Tro ka. Diba na yung ba-boys? Pagbida ka na Sige, sige. So yung tip-tip. Kuha nito kahit na kutsilyo. Kay ipabawsi na ka. Ha? Pagbida ginoo ko ni mo din. Day, Den! Day! Hi ka! Day! Ngano makaoy, murag happy man kay kastanan diha Naldo. Kay happy minsan ka. May gipalit ko di mo tao na rumalingaw ka. Unsa na Naldo? Kita ka nang dako kayo taas ka karton, ha? Ang suda na para na ni mo rumalingaw ka o di na ka masuya na di na ka magilabot sa atin. Imo ang mga gawik siya, labi na sa imong gawis nga bayot. Bluetooth speaker na siya, Eden. Kay gwapo sila. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turn my life around. Saman. Mga tao na pagtanta mo, Debe? Ha?
Hoy, ano gipaong nimo oy? Ako sa tanaw ng Bluetooth speaker, day. Ha, tanaw nga naman. Murag gumba ang tingali na. Kung sabi ko ba na ba? Tabi sa diya, tabi ayun. Ay. Lain kayo pabinaon, oy. Ha? Hinday nga guba, sipa abda kayo na. Ah. Gubaon siguro yung dahan ako. Iposol ko ni Daya. Ako din na doon tindahan nga akong ipalitan. Ipayo ko rin kay hinay kayo. O sa iba ayaw nimo bago man na oy. Gubaon man eh. Bida, kasi ko ini sa akong pagpalit kay taas ba yung pagpalit ako ani. Guba, hinay ka pabinaon niya. Ang imong kanta. Ano man, sabi nakabati ba? Iyabag imong kanta de. Ang totoo? Ay, basig sa speaker di siya day. So speaker. Wala gi basig sa Speaker Bluetooth. jud kay gipasabot nimong yabag. Mato di mo gubaon ug imong ipaayo ang speaker. Hinay man kayong speaker niya, yabag man kayong paminaw, Ang no? speaker yabag, ang speaker gubaon diretso akong solte. Tingnan na lang ako yabag ko. Yabag ko. Yabag ko. Ayaw sakit ka na rin, ha? Sakit ka na, ha? Daghan kong ginangrasan taon, noy. Mura kong gitsagig iring. Forbida. Ako mo ito gitoyo kong ingon nga guba Bluetooth speaker. Kaya dito ko sa sa mabay. Namati kung hindi na nagkanta-kanta. Ang among silingin taon, sige pangatawa. O klaro kayong nakasaway sila. O nagbugal-bugal sila sa kong asawa. Eden, naguba ang inyong Bluetooth speaker? Wa man tiya. Oh, abi na kog naguba kay wala man ko makabati ni mong may kanta ka. Ay, kanta niya, day. Kay makalingaw, may kalingaw kayo kang mukanta. Talagsaon ra, rare. Walang katulad ang pagkayabag mo kanta. Adi ay rare da itiya. Sige, aron nga tagbaw mo sa paminaw mo kanta ko 24/7. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try I just break down and cry, 'cause Bay Naldo. Bay, Huwag ka makabadlong ni Eden nga di na mo undang sa pagkanta. manong di, bay? Makuha mo ganong hastang kung ang gabi bidyuki pamangyapon. Sa medyo eh. Oh, badlo nga tao na bay. Kaya basig mapahawa mo ni Dapita kay nagsabot mo na itong mga silingan nga pitensyonan mo aron mamingaw ni Dapita. Susunod sa may kong singagi-agi. Hiner ba kang sulti? hilas nila sa kinsa man sa petisyon ako. Nangasuya sila mo kanta ko, mga bugo ba nila. Na sila masuya. Gisabaan lang sila kaya hasta ko nung gabi alas 12 mo kanta ba ka? Aki berot. Wa ko'y labot nila. Ha? Adto nga akong iyaan. Siya'y nakaingon ini nga 24/7 kung mukanta kay matod niya. Rera kung mukanta talagsaon ra ko no. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, Uy, dahil din mayo kayo kinag-aple. Tarawatan ng prosala ng gumbaw. Birthday na ko. ibalik ka sinyo. Eh basi gibutangan naghilo. Wow, taon, oy, grabe ha. Ikaw pa yatagan, ikaw pa manangin nga. Ibutang ang hilo. Sama ka eh. Tiya, ngayon mong sulti ta. Tinoon nga misulti ka nga talagsaon kayo mong kanta si Eden. Ay, misulti bitaw ko, anak Naldo. Nabalaka ko nga basig ko, ana. Sulngon siya sa mga silingan. Kay naglagot na sila. Kaya hasta alas 12 magos gabi magkanta-kanta pa na siya. Ha? Uy, nagkasinabutay ra ba na sila nga kuan papawaon mo din ni Dapita, petisyonan mo. Uy, way magbuot na kog bukanta ko, oy. Balik sa ato. Dahil kayo ako yung istorya ni Tia. Dili. Kadugo me, nganong mangunay magpanaway? Iyaan, pumukanta ko, tabuni inyo mga dunggan, aron dili mo makabate. Naanak ko sa mong bahay ni kanta, ako ning katungod para malingaw ko. Kung dili mo ganahan, ay mo pondos inyo. Ikaw rin nalingaw din ay. Kaming mo mga silingan, wag yun. Mura kag baka nga giihaw. Mura kag iro nga rabison. Hilasa, ba di ba? Rabison ko, ha? Rabison ko, kahilas ko tao di mo. Ha? Kasi, Ano, kilo. Uy. Bida sa di mo ba? Bida. Nandinukod pa ka babae mo na. Kuyang pa na ko asawa din. Bida yun, Dinoy.
Mao na ako problema, mahawa na lang kami ani ang magipuy-an taon. Kasabot ang taon niya ang mga silingan taon nga petisyonan mi kaya aron malinaw ilang dapit. Tibtiban mo taon kini ba ko asawa. Di ba minaw tabagan. Unya ungrateful pag yun kay ni siya kay mauwaw na lang ta sa muhatag niya kay bisag atagan siya di madawato taon. Doon na pa'y pakapin nga bati nga sulti. Ang bagi ko ninyo taon bi. Kung saman kung kamoy pasultihon, Naldo. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Dudong Naldo, Ate Pres. Naldo. O, kaning, kinis Naldo, Ate Pres. Yang akan mo lain-lain yun kay tibtiban kay babay ang asawa. Yang grateful rin ba kayo kay unay mga ipangatag, di dawato na niya. Makapinabag yung istorya, parehaton na. Mari, sudan mari, o rin sa, di ko na. Lain sa batasan bayana no. Miga no, imumikagana, doon na pinunay ilo. Lawe. Oh, lain kayo. Lain gid, ambot lang. Mao na yung problema taon tabagi ko niyo unsa man ko may pasultion. Unsa man kanang ako ba kaning kulatahon ako asawa mo na siguro siya ni Tools. Mao na ako problema mahawa lang mi kay gipetisyonan man taon mi. Pagkasabot man lang silingan taon nga petisyonan sila Ate Pres aron malinaw ang ilang dapit. Halimbawa ka na siya may kaingon sa kagubot sa ilahang lugar. Ipa kuan lang dog kanang pagita. Kapa, kanang petisyon, ma-okay yan, ha? Okay, basta ang sobrang kuan. Ano ba? Petisyon ito. Padalitan ilang yuta, ilang bay. So, aman ana. Balino, amot na siguro nas balaw. Ilang mayroon ang yuta og bay? Kuan lang siguro, sa pangalan na, kanang waringan na sila. Wala, badlungon lang. Badlungon. Badlungon. Pero, mao ipagin lang petisyon natin, Pres, kay badlungon, waringan. Oh, badlungon lang. Sinaldo og si... Pero di ba kasagaran gulyate ang una-ana ka ng kutubram las alas 10 kung gabi eh. Pero wag mo kabalo kung adlaw na abay Sa oras. Mayo, grabihan. Okay ra adlaw siguro Ate Pres. Okay ra, pero bisa na gani, landili gid pa, grabihan nga, puting kusuga na gid. Ako ni amang ko magagawas kay inyong mga balay naman sa village ako squatter maning ako di gid kalikayan nga kung squatter area ang inyong mga atop mag-abot tagsara kadangaw ang gilayon so ug naay mag-video kay Dungo kayo. dungog panang litan og nindot ka kanta murag imong dughan na yahay ug perting yabaga perting yung kitas dunggan oy Pero bisan pag nindot og tingog Ate Pres, no? Saba gyapon. Sabaan gyud ko. Sabaan gyapon ka. Saba niya. Kadang ang akong kong video kay Ate Pres nara sa kwarto. Kamera sa lisang Okay ra. kadungog. Aday ba? Oh, kamera kay soundproof man. So dili magawas ang imong tingog ito sa Ang gawas. soundproof inyong kuan? Oh. Amon gituyo kay Kaya kamo ini jurjur ninyo ni Lisa. Bagyo makadungog. Way makadungog. Bagyo. Inigtot na Mo ba? Lisa. Gituyo gid ninyo Kuya guryat. ginan ko nga inana akong buhaton. Kanya mo nang gisod ako akong kuan kay saba man kanang naam ko estudyante. Na tinood, magtuon niya magtuon. nagtuon biya sini silingan na biya. Mo na inaana na lang. Inaana lang ba? Bam. Kani si Eden, di sa di sugot sa soundproof ni Ate Pres. Kaya ganahan na siya. Kadang may bawas Makadungog ang mataw. Oh, ingo sa adi ay, 24/7 ko kanta ha. Lima ka na 24/7. So saksiman na 24 oras ka magkanta diha. abi ni mo gulyata ay dapat akong nahibaw kanang ang balay nila gaatbang niya ang nag-uwang karsada la nya ang karsada sa residential area dili man pala highway pilaram na kadupa kuso kayong video sa kananas bay atbang kare pong medit pilar ko kadupa pakusdan sa may ang iyang Magubat. Oh, pertito ko Yang suga. speaker. Ang unsa, nagtanaw ka ng salida. Foreign. Sukasanan. Aya, music. Pertito ko suga. Agi ko. Magkalagot pud na. Oo. Kalagot eh. Lagot bati gyud na inana gyud. Ay wag gyud nungdan. Kanay noon, og ingon na Okay ra na inana ba no kun adto lang ibayod siguro maligong dagat mo. Oh, okay ra. Inana. kumingon tong petisyonan sila, atong tanawon og ipatawag sa barangay buwan makahibaw sila kung sa schedule na mo ko uban nga labi nag Domingo hindi ko mga klase kita sa tayo tong trabaho niya dugay na makatug tungod sa saba kay kasagaran na ba ang magbiduki ka na Domingo Lain na ba nang karong idar na Ate Pres Kay- ini kamata nimo dugay ka Dugay ka katug. No, kana ini kamata nimo dugay ay no ko kabalik katok. Ay matawag ko ka sutso niya ako mga apo mo sus kwarto magkamata ko alas 11 adi na ko katugan Ate Pres tud alas 3 kadlawon. Mo ba? Oh, Lugaya po doon. kilo ko tanong si Linda.
Makabalik kong tug, malis 4 bigya. Ako nung may mata ko gulit, yung tanong sa lida, makatukog balik, magdukam ko tanong sa lida. Pambitiretso, Sige, Levitico 19, verse 17. Kung may kasilo ka mo sa inyong isikatao, prangkahi siya, aron dili ka mo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usap pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang imong isikatao, sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang kailangan kong gibasa diri Gulyat, o pananglitan maganda ako naging unong ipatawag sila sa barangay, mas maayo aron mahusay sila ug makibawsad si kisa nga to ang babae diyang magsikan. Eden. May bawsad si Eden ug gusto gyud siya mo kanta ug kanto pong pikas bay gusto mo kanta. At least may bawaan sila sa dialog sa barangay kung unsa mga oras nga pwede. Ug ang mga oras nga dili pwede kunting katuog na. Jen, Ay, gabi. ano ba? Ay, Wala ka Saan tug. ka? maglisod ko kanta. Ano naman? Ako kay mikrofon. Ano, uy? Tukan ko. Gitukaan ka. Salamat naman na ka dito lumanon. Kuna ko ang puzzle, Tijuan. RMN